Unsa to ngalan sa pundok? Evangelical Church of Christ Universal. Pila ka tuig? 15 ka tuig nga namastor ang atong igsuon diha sa iyahang pundok ug daghang mga simbahan nga iyang natukod. Apan naunsang pagkahitabua nganong nakauban na siya, nganong nakauli na siya. Salamat kay nakauli si Brad Winnie. Grasya sa Ginoo kay nakauli sa simbahan. Nganong nakauli na siya diri sa atong pagtuong Katoliko? Atong paminawon karon ang buhing testimonya ni Brother Winnie Alegria nga mohatag kanatog pagpalig-on ug magpabilin sa atong putli nga pagtuo ang pagtuong Katoliko. Brother Winnie Alegria. Hello. Mayong hapon. Salamat sa atong igsuon sa iyang pagpaila sa akong kaugalingon. Og salamat sa mga kaigsoonang mga safety